Cerna Inday Tikay ug mga abogado. Yes, Sugbo kami saya ng Mindanao. Good morning! Welcome din sa itong pagparaguban sa tuwang tulumanon ng Abante Barangay, Abante Sugbo. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 21 na sa buwan sa Oktubre tuig 2021. Kumusta ang tanan? Amo mga panginaot, mayon ta ang inyong paglawas, inyong kahimtang karong panahon na, no? Ilabi na sa mga ginang, mga mister, kana karon silahang panimalay. Sa gikaingon na mga kaigsunan ato ikauban ang amahan sa Abante Barangay, Attorney Aristotol Batuhan. Attorney, good morning! Mayong buntag, Lord. Mayong buntag sa atong mga tigpaminaw, labi na sa atong mga miyembro sa Abante Barangay. Murag lagsik kayo karong buntaga karon Lord. Murag inspired ka karong adlaw. Na-inspired ko kaya akong katubang garon OIC sa BCDA. Daghang kay congratulate sa imuha sa Facebook. Well, actually Lord, murag mora magyapon less the title, no? Kay mora man na akong gibuhat for the last 5 months, no? Kay nihangyo man si Secretary Vince nga tabangan siya kay medyo bugat-bugat ang iyahang mga responsibilidad. So I have been doing that for 5 months pero mo lagi na dili man ta Lord at this time, no, ang akong gilikayan lagi kay naaman tay mga ongoing projects sa mga kliyente. Unya ang kanang pagka-presidente sa BCDA kinahanglan man na sa full-time job, no. Unlike nga director lang ko, a member of the board of directors sa BCDA, dili man na siya full-time, so I can still practice law, no? I can still engage in private practice through the law office. Pero kung mukupot ka na og management position kay ang isip president and CEO, you are also a member of the board, no? Pero kana lagi once you are head of management as PCEO, you will have to do it full-time. No, so maunang medyo taod-taod na Lord early this year sige ko sagang ana ko nga just give me the work, ayaw lang ko tagai sa titulo, ayaw lang ko ipa-appoint sa presidente. Unya ako pang gihimo og rason Lord nga naghunahuna lagi ko og lansar pero nahurot naman akong excuse kay nahuman naman ang filing period, unya wa ko mo file. Ningon siya nga ipa-designate na lang ka kay kinahanglan man good nga kuan, no, nga naay mo pirma, no, as head of management sa mga appointments, sa mga kontrata. So wa na koy excuse ron, ningon siya. Wala choice. Ningon siya nga dili naman sad ni dugay, no, ang amo lang gitutukan karon Lord ang kaning budget process, no, kay nagsugod naman, nahuman naman gali sa House ang budget deliberations, no. Sa Senate na mi karon nagatubang na last Monday. We went through the committees, no, the subcommittee on finance. Actually duha na ka hearings Lord, unya naa pa na plenary pa boton, no. Ang kuan Lord, ang kaning BCDA, no, nakahibaw man ta nga this is a government-owned and controlled corporation, no? Lahi sa akong experience kaniadto Lord, working way back in 1998 isip undersecretary sa presidential management staff kaniadto, no, sa office of the president. That was a staff function, no. Medyo kami magsuporta sa mga panginahanglan, no, sa presidente. Murag i-delegar sa presidente Lord at that time, no, mautong ni appeal ko sa presidential management staff because they needed a lawyer to review government contracts worth 50 million and above. Medyo that was the first time Lord in history nga gibuhat na sa PMS o sa office of the president, no, kay normally imo naman nang gidelegar sa mga nagkalain-laing ahensya, no, imo mga secretaries as the heads of the different line agencies. Pero niadtong higayuna si Presidente Erap Estrada
centralize no all government approval of government contracts bisan og niagi na sa ahensya gusto siyang i-review sa presidential management staff bautong ni giimbitar ko Lord sa PMS to serve in that capacity no. So lahi sa dangihang function. When I was with the Department of Transportation and Communications at that time, DOTC, kanilo lahi sad no. DOTC just like uban nga mga departamento no, DILG, DPWH, DepEd, these are called line agencies. No? Klaro ang mga trabaho Lord, trabaho nga kanang gitawag og governmental functions no, as provided under the administrative code. Diba? So gikan sa staff functions sa PMS, line agencies sa DOTC karon Lord, bago sad nga experience working in a GOCC no, a government owned and controlled corporation. Ang nakalahi sa GOCC Lord, it has kanang gitawag og ano, corporate functions. Mura og korporasyon in the private sector no. Ang iyahang trabaho Lord are not purely governmental functions no. It enters into kanang commercial transactions no, commercial contracts, kanang mga commercial contracts similar to what a private corporation does Lord. Ang kalahian lang kay it is owned wholly by government no. Unya syempre you still have to go through auditing rules no, etc. Pero ang nakalahi sa Lord, wala siya kanang gitawag nato og sovereign immunity. Heads of GOCCs can sue and be sued like ordinary private citizens no, kay corporate functions man siya, dili man siya governmental. So unsa man ni siya kanang GOCC without original charter? It is with original charter Lord. Na siya chartered, the Republic Act 7227 created BCDA. Mausa to siyang AFP Modernization Act. No? So ang mona Lord no, ang katuyuan sa pagmugna sa Bases Conversion and Development Authority, ang pagdevelop no og privatize and make best use of former military bases and military camps no. So muna Lord ang jurisdiction no sa BCDA primarily no ang Clark, what used to be the US Air Force Base, ang Subic Bay which used to be the US Naval Base, ug ang uban pang mga kanhi military bases sa Amerika no, sama sa Camp John Hay sa Baguio no, ang Poro Point sa La Union no, o kaning naapil sa nang sa Bataan no, na may mura og installation diha kani adto. So mo na ang Bataan Technology Park is also under BCDA. Unya the biggest former military camp which used to be the headquarters of the Philippine Army and the Philippine Navy, mao na ang Fort Bonifacio no. So the biggest development undertaken by BCDA is in Fort Bonifacio. Mao na karon Lord ang pinakadako. I think it is now the premier no, in kuan mura na siya at par with Makati. Mao na Central Business District karon ang Bonifacio Global City. So duha ang developments, well actually tulo Lord no. Primarily kanang BGC is a joint venture with Ayala Land and Greenfield. It used to be Metro Pacific pero medyo during the 97 financial crisis gibaligya no sa Metro Pacific, and Ayala Greenfield won that bidding. Unya ang kanang development sad sa McKinley South mao na ang asa diha nagmugna ang Mega World sad maoy joint venture partner sa BCDA Lord, all the way ngadto padong sa airport no. Kung
nasaag ka Lord diha sa NAIA 3, no, kanang airport nga gimugna or gitukod sa Takinaka, di ba? Ang atbang niya na Lord kanang Resorts World. O that is still part of BCDA property o joint venture partner diha ang Mega World. So unsa may nature sa iyong trabaho? Kada bang way kahumanan or kung ma-accomplish na natanan ang trabaho sa BCDA, pwede na siyang i-dissolve? So Lord, nindot na nga pangutana. Since we are a corporate body, no, we have to make sure nga we are putting the properties into best use, no. So whether it is through joint venture, pure lease, no, kanang pure nga gipaabangan, naasay uban nga gidispose gyud Lord, gibaligya, no, ang property, pero kadaghanan Lord as a matter of policy, especially during this administration, dili nami mo baligya Lord, puro mga joint venture developments o mga PPPs, no. So beyond ang original nga jurisdiction Lord, ni-expand namin, no, under this administration. Well, actually started pa even before that. Amo nang gimugna Lord ang kanang New Clark City. New Clark City is not Clark Freeport Zone, no? Pero kauban na siya sa una Lord when it was still the US Air Force using Clark. Mo na siyang mga lupad-luparan sa una Lord sa mga fighter jets sa mga Amerikano, mga F-16 nga kanang mag-simulate sila og mga dogfights ba. Diha sa kanang gitawag og Pro Valley Lord. That's about 30,000 hectares, pero ang gi-master plan so far is still about 10,000 hectares, no? So New Clark City Lord is a master plan development. Mao nang usa diha nga gitukod nato kadtong kadtong venues sa Southeast Asian Games. So mao na Lord, no, example na ang kanang New Clark City sa mga bag-o nga development. So ang gilantaw sa BCDA Lord nga magpadayon ang iyahang corporate life, no? Unya recurring ang iyahang income. Mo nang all GOCCs Lord under by law naanay kanang mandated nga remittance. Kada tuig Lord after your fiscal year, we remit 50% of all our revenues to the national government, no? So kung panalitan na may 100 million nga income, 50% of that goes to the national government. The rest, gamito namo sa pagpadayon nga mga development nga buhatonon Lord. No? Peculiar karon nga administrasyon kay natagaan man og dungag nga responsibilidad, no, ang BCDA pinaagi sa mga build projects Lord. Mao ning naa natay kanang national government subsidy na budget. So normally ang mga GOCCs Lord rely on their corporate income or their revenue stream para para sa iyahang operasyon, di ba? Wala nay dili na tagaan og budget Lord. In fact, mao pay muhatag ang GOCC sa national government, di ba? One of the sources of revenue sa national government gikan sa mga GOCC nga maayo og lakaw, no, sama sa GSIS. Income generating ganing BCDA. Unsa to Lord? Income generating ng BCDA. Correct. Oh. So mo nang mga GOCCs, no, they are expected to generate income kay dili man siya governmental function ang trabaho niya Lord. Unlike let's say mga DILG nga purely government functions, wala kay income nga gipaabot. In fact, puros kagastos, di ba? Pero ang BCDA because it works as a corporation, we are allowed to make money, but we also pay taxes. No, we are not exempt from paying taxes. So Lord, ang mubalik ko sa punto nga naami paabot nga national government subsidy for build projects. For example, ang kanang gitukod nato nga Clark International Airport ang terminal, di ba? Bag-o man Lord, inaugurar na nato about 2 months ago. That is a national government funded project. Kay gibuhat na in coordination with the Department of Transportation.
And of course, ang BCDA, no, because it is located in our jurisdiction under SIAC or the Clark International Airport Corporation. Unya, ang kaning mga dagko nga mga rail projects, Lord, no, sama sa Subic Clark Railway o kaning kaning Malolos to Clark, no, na commuter rail. These are also national government funded projects but undertaken by BCDA in coordination with the Department of Transportation, no. So ang mga dagko sa lor nga mga connecting roads gikan sa New Clark City padung sa Clark Freeport padung sa Expressway, these are also national government funded projects, pero we are undertaking them, no. So medyo ni dako ug maayo ang function sa BCDA lor under this administration, no, because of the BBB build projects nga gidumala sa BCDA under Secretary Dizon kay siya man sad maoy presidential advisor on flagship projects. No, so muna nindot lor ang atong experience nga ri, as I said, no, coming from a government, my past government experience as an agency with staff function, unya from another agency line function, karon na siya GOCC ang atong experience karon, Lord. Makita nimo ang diferensya sa lihok, no, peculiar sa BCDA, Lord. Mura siya og corporation gyud run by the private sector, no. It's the most efficient that I have seen, no, among mga previous nako nga eksperyensya sa gobyerno. Mo nang usahay, Lord, na ami mga mga kaning collaboration with other government agencies. Pwede kong makasaway, Lord, nga grabe kahinay ning panalitan ang Toll Regulatory Board, no. Grabe kahinay ning TRB. Murag yun siya o gobyerno. Gobyerno kay murag usahay, Lord, ang among pagtan-aw sa BCDA murag dili siya gobyerno, no, because it is run like a private corporation. So in fact makakita ka, Lord, sa mga kadaghanan nga mga officials sa BCDA, Lord, mostly are from the private sector, no. Gamay ra kaayo kanang nagsugod yun nga naa diha from day one of after graduating from school, no. Mao man ay daghan sa mga line agencies, Lord, di ba? Pero kaning sa BCDA mostly come from the private sector. Unya nakadungog lang sila sa BCDA, they appreciate that it is operated like a private corporation. Amo nang mo sod sila or mo apply, no, sa attorney BCDA. Attorney, kung wa ni ang BCDA created by law, kining trabaho sa BCDA asa man ni sa line agency ma-attach? Well, musugod sa siya sa kuan, Lord, kanang kuan naman na, no, ni gamay naman nagmaayo. There used to be a government agency called the Asset Privatization Trust, no, kato APT. I-privatize ang asset or naara siya sa mga line agencies. Presumably, since military camps used to be part of the Department of National Defense, no, posible ang DND, Lord, no. But again, ang problema, these agencies may not have the competence, no, to develop properties. Of course, again, I do not claim, no, BCDA has that expertise nga kanang unparalleled ba. It is only born out of experience, Lord, and exposure to private sector. So, mo nang kadaghanan sa mga projects sa BCDA, Lord, are undertaken with industry leaders, no. So mo nang panalitan ang kanang BGC nindot siya, Lord, because the partners, no, the joint venture partners are also experts in land development, no. So Ayala Land, of course, Greenfield. So mo nang nindot ang development ang kanang sa Resorts World area, because Mega World has been in that business for some time. They are the partners of BCDA. Mo nang nindot ang development. Now kaning sa New Clark City, Lord, ang atong gilauman lagi nga because this is a master plan community ug ang master planners are world class master planners, no, kanang ACOM. Pwede na nimong i-Google, Lord,
ACOM is an international master planner o kanang a Singaporean company called Surbana Jurong, which also master plans urban development. So na sila'y gimugna lor no nga of your 10,000 hectares, kani nga portion would be commercial area, this portion would be industrial area, maoning imong residential, kani imong mga institutional locators no, sama sa mga eskwelahan, mga ospital, kunya na kay leisure estate diha, na kay mga golf courses, ang imong transportation is master planned no, na kay train nga buhaton, in the meantime na kay BRT, dagko ang mga kadalanan, na ay klaro nga waste management system, na ay klaro nga drainage master plan no, unya ang kanang atong gisigig hisgutan sa atong programa lor nga you identify mga no, kanang disaster prone areas, dili na nimo buhatan og mga edipisyo diha lor, di ba? Imo nang ma-identify lain ang imong purpose diha, na kay mga dagko nga mga parke no, unya ang imuhang mga kaning electric poles lor underground na tanan no, kanang it is really what a local government unit should look like. Pero ang problema lagi nato lor, ang ato mga LGUs, because of our political system, di ba nga every 3 years na kay election, ang bag-ong mayor dili niya sundon or isalikway niya ang mga gibuhat sa kaniadtong mayor, kay gusto siya ako na sad ning mga proyekto, kay ang katong mga proyekto sa Nilabay ato tong ilisan kay yahaman to no, sumunang patsi-patsi ang atong development lor no, watay gisunod yun nga kanang gitawag og master plan, di ba nga morning atong master plan, daghan siya og mga components, every leadership, every term, mo ni atong buhaton, mo ni atong i-concentrate, pero dili ta muusab no, dili nato usbon, dili nato gub-on ang master plan, ato gihapong sundon no, maunta na panginahanglan nato sa atong syudad sa Sugbo lor ug sa mga LGUs. Attorney, kana sa BCDA ba, kung nindot na kayo inyong mga plano, di ba? Inyong mga plano diha sa mga board of directors, okay na kayo for implementation na. Dili ba siya maapektuhan kung mag-ilis og presidente? Ayat na. Kay tanaw ko nindot As a naman kayo mga matter plano. of one, Lord, kanang national policy, naagihapoy posibilidad no, nga mausab. Pero as I mentioned, if you have master plan the community, di ba? And the BCDA Lord, ang mawagtang sa BCDA Lord, ang top leadership naman no, ang presidente o ang board. But management is still there. No, og ilan ang padayunon ang mga programa. Lord, of course, sakto na nga pwede gihapon no, in the realm of possibilities. For example, moingon ang sunod nga presidente nga ato nang i-abandonar ang New Clark City kay di ko gusto nga manggawas ang mga national government agencies para magtukod ngadto sa Clark, di ba? Gusto ko nga ritanan sa Metro Manila, di ba? Pero you know, does it make sense? Di ba kanang naa na may grabe naman Lord, di ba? Ang gridlock sa Metro Manila. Unya naanay mga kontrata nga gipangbuhat sa New Clark City Lord no, nagsugod na og tukod ang mga ubang ahensya, di ba? Ang Bangko Sentral will soon groundbreak no, the minting facility. Ang Supreme Court na groundbreaking na sa iyang Judicial Academy no, ang NBI na anay gipili nga building at tulor ug ang uban pa no. So mabitaw nang gusto nimong iduso og maayo Lord, para kung naa may kausaban Lord, medyo layo na ba nga gawas kung buang yun na imong presidente Lord nga moingon nga bahala na nakagasto ta di og 200-300 billion, di na ko gusto ana, di ba Lord? But you know, mura og
lisod na nimo nga i-unwind, Lord. Lisod na nimo nga bakwion, no? Kay imong gipadak-an ang airport. Nagbuhat ka og mga dagko kaayo nga mga kadalanan, no? Gi-master plan nimo naa nay mga ahensya nga mamalhin. Kunya kinahanglan magyud na, Lord, because of the traffic gridlock in Metro Manila, you really need to decongest. So, pero attorney, kanang budget nga inyong gi-deliberate karon, ang labing siguro ni ana kay kami gitulong nga OIC, kanang budget nga na deliberate karon, ma-approvean karon, mapatuman gina during your term, unless moingon ang presidente nga ayaw gidayon. Ana gina mo. The budget, Lord, now, di ba, is for 2022. So, katunga niya na, Lord, pwede pa natong ma-implementar, but ang uban dili na. But at least, di ba, imo nang na gahinan o pondo kadaghanan niya ni Lord nga budgeted are already ongoing projects. Pero kanang gitawag nimo og Mayowa, no, which is now called MICA, kanang multi-year obligational authority, no, nga for example, your project is 500 billion, example lang, Lord. Tungod sa kadako niya na nga budget, imo nang tunga-tungaon into phases. Let's say 10 billion per year, di ba? So for 5 years, ay 50 na. So layo rasan kay nung 500 dako na kay. Let's say kung 50 billion, Lord, imo tunga-tungaon nga 10 billion for 5 years, no? Mo nang imong budgetan og 10 billion kada tuig. So, these are ongoing projects, pero ang imuhang budget, dili one time ra. No? So, mo lang na imong siguraduhon, Lord, nga ang Kongreso makakita niya na nga kinahanglan yun nga budgetan, otherwise, government will incur penalties. No? Unya, ang uban nga mga pet projects nila, Lord, ang National Academy of Sports, nga gimugna karon, murag eskwelahan na siya para sa mga atleta, Lord, world-class athletes, gisugdan na sad na og tukod, Lord, no, sa New Clark City gali na anay mga nag-eskwela og sugod diha sa New Clark City, Lord. Nindot naka-imagine ko murag nindot na magkayong Clark City kung bisitahon na to di attorney. Pabuton, Lord, mo bisitaw niya ka sa New Clark City, Lord, kay wala pa man ang imuhang bar exams na pakay higayon nga makasuroy-suroy, Lord, kana dili na kayo kuyaw nga magsuroy-suroy, Lord. Pero nakita na gyud sa mga tao ang imong mga agi ha diri sa CCLEX, nakita na ang diha Clark murag ay next week dai, Lord. Next week nag-isgot man ka sa CCLEX, October 29, Lord, ang naatay event, no, kay nagtagbo naman gyud, Lord, no, ang forever. So, naa sila ni MVP next week ug moa na sa Color October 29, no, ang event sa CCLEX. At least nakita na nato ang imuhang mga accomplishment ha karon pa lang. Wala tayo kung oras, attorney. Sunod na sa, Lord, sa Lunes kay ugma moadto ko sa Clark, Lord. Sige. So daghang salamat, Lord, maayong buntag ug ang atong pahinumdom di ay, no, nga bisag nagsige panglili diha si Jose Marichan, Lord, mag-amping gihapon ta, no, kay naaramang gihapon ni nagtuyok-tuyok ang virus sa pagkakaron, ato na ning palabyon gyud, no, nga luwas na tatanan. So in the meantime, amping gihapon tang tanan, mayong buntag ug amping Sugbo. Inyo nabati mga kaigsunan si Attorney Aristotol Batuhan, ang CEO sa BCDA o ang amahan sa Abante Barangay. Sa ngalan usab sa DYLA, ako si Lorenz Dela Cerna, magpasalamat sa inyong pagtamod o pagsunod kanunay amping Pilipinas. Kamo naminaw sa Sibianan DYLA AM 909 kHz.